Aha, aha, aha. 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 Halaka, nakitanta ka. Aha. Nagtuyog kag mga gwapa. Aha. Asan nimo sila dad-a? Aha. Maga-abroad na ba sila? Mukuyog ko, mahimo ba? Monkey business, monkey business. Nag-recruit kag mga burles. Triningon unag wisiwis. Aron dadon sa Middle East. Daghan karong mga gwapa. Ngawa na mag-eskwela. Gusto nilang maka-abroad. Aron sila makakwarta. Masayon ang sexy dancer. Dakog kita entertainer. Maoy daling maka-enter sa mga hapon nga recruiter. This business is a good business. Aha. Mangumpra na lang kamatis. Aha. I-deliver ni mong Lunes. Aha. Paninglon ni mong Biyernes. Aha. Mag-recruit kag mga bayot. Aha. Kanang siksi nga di sapyot. Aha. Maoy kinhangan sa abroad. Aha. Mananagna manghihilot. Aha. Manicurist mangungulot. Do not business, tulis business. Aha. Kay dakpon ka unyag pulis. Aha. Manginhas lang ka sa lawis. Aha. Og mamasol kalag ibis. Daghan karong mga gwapa. Ngawa na mag-eskwela. Gusto nilang maka-abroad. Aron sila makakwarta. Masayon na ang sexy dancer. Dakog kita entertainer. Maoy daling maka-inter sa mga hapon nga recruiter. Monkey business, monkey business. Sekretarya mo nabuntis.